ka mang luwa para lang makakaon karon unsay feeling iluwa pag human gagikaon nya. Sir Arik ani. Bisag di kay siya kasawat pero kabaw siya. Human gagikaon nya. Wild. Oh. Nangutana wala sa Sir Arik kang Jandiyo unsay pasabot pero nagkusnot yung ano kusmod yung naong kay na-feel niya ang kabugat ba. So, anong ibig sabihin nun? Malat pang sak. Tanawa pati si Kuya Pleptop wala nakasabot sa tuwa pre. Atik-atik na nagkasabot pero reaction ulahe. Energy. Wow. Anong mo to? First round pa lang to ah. Sulitas ticket. Fucking worth it.